Karong adlaw atong pagahisgutan ang mga sumunod nga panghitabo human nga nakadamgo si Jacob ug hagdanan nga naabot sa langit. Ato kining mabasa sa Genesis 29 verse 1 to 14. Niadto si Jacob padulong sa silangan ug naabot siya sa usa ka balon diin nagtapok ang mga grupo sa karnero. Didto niya nakita si Rachel, ang anak ni Laban. Gitabangan ni Jacob si Rachel sa pagpainom sa kahayupan ug gidala siya sa balay ni Laban. Didto nalipay siya ug gidawat isip usa ka sakop sa ilang pamilya. Kini nga bersikulo nagapahibalo kanatong tanan nga ang Ginoo nagatuman sa iyang mga saad. Siya mao ang nagagiya kang Jacob hangtod nga nakita siya sa lugar ug sa mga tawo nga mahimong kabahin sa plano sa Ginoo. Usab, makita nato nga kung kita matinumanon ug nagasalig sa Ginoo, iya kitang ihatod sa husto nga lugar ug husto nga mga tawo sa atong kinabuhi.